kanang daghan ako adto kog mga gitanom nga ingani. Ja dari pud kang ati daday na daghan kadto na ingana pero why nagpurma og cross pero kaning nga man isang gibaligya ni ati daday pagpalit na ati daday dani murag 25 na kabantay mo guys. Sangyalan kadto siya no. Sangyalan siya ba kay nagpurma jud siyang cross duha ka buok na. Daan kay bugnaw magud lamia gahagok gud siya Para na uya po. Wala to chi. Hala, nabantok naman na Robin. Nagdawa na sa kay nang buhi maghapon tutsi ganan di ka diha tutsi. Hala. Nah wala ko ilabot ninyo dia oy bahala mo basta ako matugo. Uy hala ni sanga na sa day wala tong maduha na jud ni siya. Las niya ginamon tining kuan pero wala matay man pero na ni sanga siya. Oo kana siya. Minsan nga siya, ako ilabot ninyo ay, di harakoy. Kabugnaw dire. Naman tayo bugnaw dire, dadto sarabas kinit na wa man. Yan, nabuhi na dayo. Kanilang kay nasunog ni spag. Nalingsing na puto po dito ro. Oo, kuan lagi ka nang balinanan ako ba nga. Ngita pa tag balinanan. Imbis na ning turok unta nga buwak ba. Suksok man siya pero sagdilang kay namo koy bagong gitanom day di kanina tulong. Ako man na siyang hawason ug kuan kay ako lang gamitan ug sa kaingani ba. Ipagawas ko ni ang dilag kinatulog. Sabi ba uli. Ay bahala mo oy. Tutsi. Ay bahala mo oy. Bi kuiton bi. Bi kuiton bi. Bi. Blah. Ay. Nakita si ate, Jesus. Nagdilaman na kay Luoy pag kayo siya ganahan siya. Uy, nice kay siya buwak Nice kay siya buwak. Mahalon ra man ni siya guys nga kung ano ani ahan ni siyang padaghan kay kipadaghan na sa akong amo. So nananim kog lain sa mga kaang. Diya kaniya sa ning gisilong dari kay mura man sa ganang na sunog na sa kuan. Kasi init ka adyo. So ang mga walbiri nang na dyan siya guys. Tonight is better clear. Mamanis ang nabali guys. Munang kabison na lang siguro ako na diha para matubo. Sweet my heart so real. Diyan atong butterfly guys, namuwak na siya kanaya buwak liso dani mo turok ra pud na siya guys. Kaning liso. Nang natagap-tagap ang singot guys kay nakoy gipang buhat dari sa garden dari sa ang amo. Diya pumuton pa to na hon diya guys katong mga nang tubo na pud ka mga mansanitas. So grabe singot ang kainit. So majong adlaw na tong tanan guys. Mga pud di guys ubi probinsya na nga murang daw sigbin bitaw guys kanang aradjud nang kabisi. Kay mga sunod adlaw guys kanang magsugod na ko kuan kanang paninda ug mga sedaan. So di pa karon guys kay gahuwat pa ko nga magkuan si Papa Edi. Kanang na dito yung mga ning comment nga katong pagguba na dato sa kusina sa ang ugangan wa ko magpadungog-dungog sir Ginoo ko kanang mga ning tabang na sir kusara na sila wa ko ning nangadyo ko nila kusara na sila nga ning hatag kanang pasensya naman jud sa katong ni message po na nga murag tulo na sila kabuk ning message na guys naiusa nga taga di naman ko mag-mention o taga-asa sila basta naining message na nga gisugo ko nila nga ipa-message ko no si Ma'am Bisminda kay mga adyo kuno silang tabang di man ko pwedeng mo message ma'am pasensya jud ma'am kay mauwaw ko di ko tig message ni diya kanang kusara na si diya ganing hatag namo ug kanang pangpaadyo sa among lababo kanang pasensya jud sa mga nangadyo tabang na kay puhon matabangan ra man puhon ug ako na puy mag tagano grasya sa Ginoo
Mubawi ra pug ko sa mga tao nga ning hatag pud namo, mubawi ra pug ko sa kanang ninjo guys, ug kinsa man tong mga ninghanglan nga pareha na lagi pud nga hinanglan. Kuan, mubawi ra ko puhon ninjo. Kay sa karon wa jud ko'y maitabang nimo ma'am, kay mari ko no ipa-check up ko niya ang anak. Pasensya na kadyo kay di man ko pwede nga mo-message ko ni Ma'am Bisminda nga kanang mga adyo ka kay mura na pud kanang lahi kay paminawon ba. Kay ako gali guys mismo wa ko ni message sa mga viewers nga mga adyo ko, wa ko jud ko na kay bawo na jud mo mga viewers, kay bawo na mo tanan nga wa ko ni message ninyo nga mga adyo ko, mga adyo ko tabang labi na si Ma'am Bitani. Kusa ra jud na ni Ma'am Bitani. Kanang mo nagsubaybay man jud si Ma'am Bitani dani sa akong vlog. Kusa ra jud na siya nga ning hatag. Labi na kato si Ma'am Marquis, kusa ra jud to siya ni message. Dili mi print sa Facebook pero ning message ra to siya sa YouTube. Diya guys, na ko ipakita kanang pasensya din sa mga ning message lagi na nga nangadug tabang nga para ipa-message lagi ko na si Ma'am Bisminda. Pasensya jud. Diyan ako ipakita ninyo guys kay ngano na ingani ni siya, ngano nagpurman ni siyang krus. Na nagpurman krus kaning ani ba. So kisay na yung mga tanom nga ingani na nagpurma siya og krus. Sumurag duha siya ka lingi ako nga nagpurma siya og krus. Ang ipaatubang guys anawa. Kanang daghan ako jud kog mga gitanom nga ingani. Ja dari pud kang ati daday na daghan kadto na ingana pero why nagpurma og krus pero kaning nga man di sang gibaligya ni ati daday pagpalit na ati daday dani murag 25 na kabantay mo guys. Sangyalan ka doon siya, no? Sangyalan siya ba? Kaya nagpurma doon siya krus. Duha ka buok na. O, nga nun ni purma siya krus. Ngayon nga na, guys, oh. Krus doon siya purma. Agkaring das pikas kay wa man. Usara man siya na. Kari po usara. Diya po usara. Bali tulo po siyang usara. Pero kaning duha, purma siya krus. Oh. Diba guys? Purma siya krus. Diya po isa di ay na, oh, daghan si pero dili sa purmang krus kani sa nairay ni sanga. So karon pa pud ko nakakita ingani nga nay mo sanga sa ingani na. Nasa murag salinsing. Mo ni hang gisud dito sa sud sa sala guys, daha sa sangi pagawas kay aron maka kuan pud siya adlaw. Oh, di ba na? So karon guys gikaliud dos pikas. Okay, lugon trabaho ko na. Ang nang gasinaw sa sobra kainit kanang karain nila dito sa Pilipinas. Kasi Nicole de gahiwa na siya og repolyo na. Kaya dyan ang butang ang itlog. Unsa, salamat kay kaado daning kamuti o repolyo nga gikan sa Dalagit. Salamat kaado ni Sister Erlyn ug ni Sister Milit. So sister na lang itawag nila kay mura na lang pud may mga isuon. Unsa lami ka doon yung kamuti guys kay nagiputda na kayo na tamis siya mga anta guys mamanihang kuan ka ng paborito na kamuti tamis din siya mura sa violet guys Paghiwa na ako anak ng buya ng aho. Hindi guys, ang kamusi. Gabi na lang po. Ano sa napay doon sa kaldero ang laki Sa lami pa doon siya ng pagkakamuti. Kay siya lagat karang punghad ba. Diba? Hindi nga dahil guys, nagkib-kib ko og pipino. Kay hyper ko. Kaya mo lagi itong katong des ni Agi nga nagkaon ko gitsong baboy. Hindi mo tikaon man kago to. Ito kahang ikaon guys. Panit ra. Panit dya. Nalipasan ko kugut. Kanang lipasan ko paniod to ba? Kung dyan sa
Dubig-dubig pagkakay. May kuan mo, ang panday ba lang wa sila maggabas-gabas. Minsan mga bando ng mga alas 4, alas 3. Saba na kay nanay ang pa-sounds. Kaya na kuan dari guys kanang mga liga-liga bitaw basketball. Salamat kayo kay sayahin ang atuhang palibot ba kay natay na babo. Diyaga mong kuan na naman ka na lamang i-close na muna kay ang safety ka mong gamit. Pero wa may makasulod ni guys kay naman si pili na mo gibutang niya oh. Diya babulabog pud sa hangis. Kuan na guys. Pare sa nagbuwad. Buwad niya pinikas. Ini guys kanang repolyo nga gibutangan og ginaling. So maka-sud-an na gid ka sa itong repolyo. Salamat kay kadto sa naghatag ng repolyo. Diya guys, lami po di siya atong himuon og lumpia, atong pustong sa lumpia ba. Para iba po dagluto sa repolyo. Diyan na mambisminda mo ni amhang sudan di ay kanang ginisang repolyo nga naay ginaling. Diyan salamat sa naghatag. Unsa guys, mo to ang video guys. Salamat kadyon jung tanan dyan. Salamat kadyo ko ni Ma'am Bisminda. Hayahin na lang mag-vlog kay nata sa permisahong lababo ba. Diyan hangin-hangin pa dyan. Dari ko nung patubang ma'am sa kuan buwak diya. Diyan mga lagi tatawag kamuti Ma'am Bisminda og de palaman ta. Diyan amping diya kanunay sa kuan sa Amerika. Diyan ara laging kainit daring panahon na. Malay naging nila El Nino kuno October, mantok October. Naging El Nino kuno sobrang kainit. Diyan ganahan ni ko dari mag tambay pud ma'am kay kuan. Anang naibuwak. Diyan was ganahan ko dadto sa hanggikan-an ganihang kuan kanang kamuti kay magkaon ta makatalikod ta sa atong nice kadto nga lababo ba. Kanang di ta makatuo nga di ko makatuo nga na ko'y lababo nga ingana. Diya salamat kadto Ma'am Bisminda sa time maadyo diya amping diha sa Amerika. Diya daghang salamat din tanan guys sa mga way puwas ug tan-aw dani sa vlog. Kanang daghang salamat ninyong tanan mga silent viewers. Salamat mga shout out ko din sa mga taga Dalagit, sa mga taga Davao, taga Dumagiti, taga Laing Nasod. So tanan salamat. So sa Cebu City sa Ma'am Ingrid salamat kadyo. Sa tanan nga mga viewers kanang daghang salamat. Madon lamang guys maka tigum-tigum tag mamiso ginagmay nga na. Diya salamat sa mga grasya. O di itong pirmi natin ipasalamatan ka ng mga grasya katong madawat gagmay man o dagko pero ato din ang pasalamatan kanunay sa Ginoo kay ang Ginoo ra din naghimudan ang tanan. So I love you guys, see you in my next vlog, love you all.